Umati kastoy, sina no sina. Yati ko na. Ha, iko na pag sinagdi kiti puraw ka na labaga, ke ginali dano ka. No. Maamuak lang tagpay so nga dati lalakim. Pugsa nagdati yung urat ko, aglas-lasak nukan, lasak nukan. Hoy, lalaki nga kimal kalayngan, nyati sausaw ang nga lalaki. Sas nyati sausaw ang nga aglaslas ka. Unam, lalasam ta ala ula urat mo. Ay na, agpakugit pa lang, madimarami din. Ay tanto laki di aglalasan, punyeta. No. Pare. Adalaw mati damagat. Apay no makaidak ni bakit mo iti may isang arabi agkumpari tapay no ka. Ay, no deta ti damag mo pare ke hantag kumpari no kan. Hanin. Ke inyang arod no kan kalaban na no kan pare. Mas lalo nga hanmoit pare ha. Anyang pare, dinamag ko. No makaidak ni bakit mo no rabi damagag no kumpare na tupay lang. Ibagam nga hanay. Dinamag ko no kalaban na kon. Ibagam mga mas lalong haan. Inyang arod nukan pare, inyatang arod nukan. Di lang makunaking ka pare, no makaidaman ni bakit ko no rabi quits tanukan pare. Ma'am, dinanog na ni Pidraw. Nagsuyab na lang, dinanog na mo dyan. Apay ka no Pedro nga dinanog mo ni Juan, nagsuyab lang. Kuna nga min ma'am no tagatanak. Dinurab ko na. Agure ka man bagay, ustunan, hanggakat ngagpungpung tutain. Uston, hanggat pungpung tutain. Siksi ka lang, iti tulbek na, da iti pusok. Siksi ka lang. Bakit? Siksi ka lang. Tumal na ka man? Anya nga tulbek tapusom. Hoy, sa lawas sa lalaki, nakita kay tatay, surusurutan kay Jemol. Sino di babae nga kay gamoy ti ima na? Sa lawasaw ka. Babae ko nam, kay gam ko ti ima na. Kuha day jay, bakit? Hanggang mamati jay, duplicate na lang day jay, duplicate ti tulbek na. Baka gamin no mapukaw ka. Babaero! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm Tatang. Di pa damag ko. Gumanggani nak nagpers di eskwela mi tatang. Tatay nalalpas ti ranking min. Gumanggani nak nagpers. Amazing! Ay na. Nagsya mga damag dito baro. Gumanggani ka nagpers ko na. Aguray ka. Kasano nga ngumangani ka nagpers ka ultimo mga dambol mo. Nya ka mo tatang. Kastoy kami natanay. Inyawag ni Miss Trame. Iti ranking, iti pers, ingana ti number 10. Inyon una na di number 10. Di 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kit di yawag na di number 1. Nangani tatang, tudo na di kaabay ko. Sayang, kaabay ko nga mismo. Tamuki siya ako. Sayang.
Okay, class. The topic tayo tatak, it's all about sex. Kata, damagik man kada kayo, no sinon tiya the experience na nga makisex iti gos. Sino? Anyone? Ma'am! Shak! Ma'am! Shak! Oh! Yes, Pedro. Napadasa mon, iti nakisex, iti gos. Ay! Gos gaya mga alalya, ma'am. Ti amok no gots nga kalding. Apa nga imot? Istong nga na kay English mo, ti regalo nga wedding ring? Isla piki pay? Api nga agri-riri ka? Abay, masiguradong ka de, nga agpaot ti palagdin nata. Tatang niya ka ti English ti saba. Dipig, anak ko. Kuno imbaga mo ni mami nga banana ka no? Wine, banana, no na loom. Ngem no nga na loom, dipig kunam, dipig. Nawatam, ah. Amazing! Tatang, damdamagan ni Miss Trami, no niya ka no ti English ti kayo. English ti kayo, kunam, ibagam, akasya. Imbaga mo, di classmate ko nga, 3 ka no? 3 no, talo nga poon. Ngam no, English ti kayo, akasya. Awanan, Bursyo, bagsak ka man na exam. 8 nga tawin mo iti grade 1. Nakadamdambal ka, kanayan ka nga repeater. Di mo na tultuladan ni kasinsin mo nga guryo. Nakad-ado ti medal na, kanayon pa'y nga dati honor na. Wow! Handak mo tangay kong kumparar kin ni kasinsin ko nga guryo. Bagkanya na, ta nalaing ni tatang na. Katsi ka ngay, tatang. Guard, pastre kemon ti sumarunong aplikante para iti interview. Naimbag nga aldaw yo, sir. Siyak ti sumarunong nga aplikante. Bueno, anya tinagan mo? Siyak ni Janjan Bulbulataw, sir. Addaan ka ka din iti asawa? Awan, sir. Bali, singgelak pay lang. Singgel. Aguray ka man? Kasla maburbur tiya anak ka? Anya nga talaga iti sex mo? No, kasex iti ko nam, sir. Di gawin nga masigurado. Nowan ni kumpare, kano makatakas ni kumarek, ayay, adano kati kasex ko. Da. Ay na, balasang ko. Hamulang ng asasawaan ni damit. Nakitak di mabagbagi na. Nagdaklan. Hamo nga makaya. Ure na lang natalimu daw nakakita. Inya ni nanang. Naka-oay ka nga gipadamag. Inya nga makaya. Kung impadas mi apag isulaang. Sabi nila, lahat daw ng gwapo, bobo sa English. Sumabat naman ako. Ang sabi ko, that's no true. I don't believe to theirs.